Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome na usab sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi. Dalaygon ng Dios nga paday naghatag kadaugan o kalampusan sa matag usa. Ako nagtuo nga naa kanunay tas mayong panglawas ug naa ta kanunay sa kalipay kalinaw. Din ang Dios mo'y naguban ang nagproteksyon sa matag usa. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa matag usa nato kinabuhi sa panag-uban ini imong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Ako kamong gihangyo sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios, muhimo kitag mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, diin kita gihatagag kadaugan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahong, Dios nga mao'y nag-uban kanamo nining adlaw, Dios nga mao'y nag-atiman sa matag usa. Imo kami o Dios nga gipanlipdan ug proteksyonan ug labaw sa tanan. Padayon nimo o Dios nagigiyahan ang among kinabuhi. Nangulo ka kanunay sa among kinabuhi nining adlaw, day nang among kinabuhi. Walay laing naalagaran ug napasidonggan kun dili ang imong ngalan. Amahan Dios nga makagagahom nga sa among panag-uban na usab karon, i-bless na usab kami Ginoo sa imong mga pulong. Nga doon na usab kami masabtan nga mga mensahe nga angay namong ma-apply sa among pagpuyo ning naong sa kalibutan. Salamat o Dios nga kami imong gilig-on o gidasig ug aron kami o Dios makapadayon imo kaming gipaambit sa kusog nga gikan kanimo. Kaisog sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. I-bless Ginoo matag usa nga sa pagpaminaw, pagpamati karon sa imong mga pulong. Dunay mga pabor ug mga panalangin, mga milagro nga among masinatian. Amo kining gituhan ug ipasalamatan ka o Dios sa imong pagkamaayo kanamo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nga mga sulod na sa atong programa. Sa ato ang live FB ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw, may pakiguban. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod na sa Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanang mga De Villieres family, sa tanang mga Dinoyo family, sa tanan nga mga Tamayo family, o sa tanan mga Iran family. Maayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios. O sa tanan namong mga silingan nga nagsunod imong programa, I declare blessing. O sa tanan to mga kailhigala, mga amiga, mga amigo o mga pinangga namong mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardente. Brother Moses, mayong gabi ikanimo. Mayong pagiguban sa tanang nakatune na o nagkasunod na sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, live na live ta karon sa Shiny FM 95.3 o 101.3. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kaigsuonan gikan ni Sherwin Diani. Maayong gabi, Pastor, kumusta? Si Sister Raquel Bordin, maayong gabi, Pastor, maayong pagpaminaw.
Si Shirley Tumaudos, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan nga. Praise God, hallelujah. Gikan ni Pastor Sapre Candelario, maayong gabi Pastor Gideon on air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Barangay Santo Niño Tanhay City. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi sa tanan. Si Doris Selinio, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nga nakaabot ko sa imong live. Makapaminaw na sab ko sa pulong sa Dios. Request ko kanta Tungod Kanimo. Watching Lapas Dalagit. Dalagit, God bless. Ako nga tagaag pagtagad, gi-request diri sa ato nga programa. Doon na may mga pangutana mga kaigsunan, pwede ra gyud mong muhatod og mga mensahe sa ato ang live FB programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. O kaha mga awit makalangit o mga prayer request, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa atong programa. Awit makalangit tungod kanimo. Itubos mo ang kasalanan ko, gibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Inaagi sa gikan ni Bing Dandan og maayong gabi usab ni Regidor Aravis. Maayong gabi Pastor og sa imong pamilya, and God bless din sa tanang mga alagad sa buhing Dios. Sister Lini Celeste Labitan, maayong gabi Pastor og sa tanang mga namina o please ko kanta si Jesus atong higala. Maayong gabi Sister Lini, atong igsuon nga nanukad sa Capitol site Cebu. Maayong gabi kaninya. Si Prince Bindolo, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Matod pa, maayong gabi Pastor. Upod sa imong pamilya, kada live nimo Pastor, katanaw gid kami. Upod sa akong bana o akong mga anak. Salamat kaayo sa pulong sa Dios nga pirmi nimo mapabdian sa imuhang wali Pastor. God bless. Maayong gabi sa ato mga kaigsuonan ni Prince Bindolo og sa tanan nga imo magkauban diha sa imong pagpakiguban sa ato programa. Maayong pagiguban ni Agustin sa Sumaoy. Maayong gabi Pastor. Shout out ko sa Sumaoy family. Pastor, na ako'y pangutana about sa ako ang damgo gabi. Nagsimba daw mi sa ako ang pamangkin, nindot ang simbahan dako, tapos naka carpet, tapos Pastor, naabot ang bana sa ako ang pamangkin. Suko siya sa ako pamangkin kay di siya gusto magsimba, tapos nag-away na sila. Nagkuha og bunal na kahoy ako ang pamangkin. Ako pamangkin gibunalan niya. Iyahaba na, tapos nakita siya sa ilahang anak nga laki, giulang niya ang iyang mama ug papa, tapos gipaak sa iyahang anak ang kamot sa iyahang papa. Unsay mensahe ani Pastor? Puro man sila Kristohanon. Ang kinabuhing Kristohanon wala na magpasabot nga kanabitang walay mga misunderstanding. Doon ay mga panahon nga naagay mga misunderstanding. Ilabi na sa mga decision, ilabi na sa mga plano sa kinabuhi. Kanang tanan masinatian bisan nanata sa kinabuhing Kristohanon. Nganuman tungod kay ang ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, dili ta matrin kung wala nang mga panghitabo. Dili ta makakaton og dili sad nato magamit ang unsa may bunga sa balang espiritu kung walay mga kanang mga pagsulay diha sa pagpuyo. Ang usas mga mensahe sa imong damgo nga nakitaan or ipakita sa Ginoo diha kanimo, mao nga imo silang dadon sa mga pag-ampo. O ikaduha,
imo silang pangumustahon. Pangumustaha sila o unsa may sitwasyon sa imuhang kini nga pag-umangkon. Ang ilaha nga ang nakita nimo sa imong damgo usa na ka pag pahinumdum kanimo o pagdasig kanimo aron sila matagaan nimo silang panahon diha sa pagampo o sa pagpangumusta. Pangumustaha ang imong pag-umangkon ug ang pamilya. Mao ni ang mensahe sa imong damgo mahitungod sa imuhang gisugilon na ining programa. Si Prima Tulabing Silvano, gabi Pastor Dalaygon ang Ginoo. Ginoong Dios nga buhi, salamat kayo naka-live ka Pastor. Makapamati na sad kami. God bless sa tanan. Request kanta Ikaw ang Kuso. Awit magkalangit mga kaigsonan, akong tagaan og pagtagad. Diri lang sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit magkalangit nga ikaw ang kusog. Ako ani nga tagaan og pagtagad diri sa ato ang panag-uban. Ang imong gi-request Sister Lini, ako ra nang katahon ang si Jesus atong higala. Si Sasi Kunde, maayong gabi og Sister Norbita Yotradsi, matod pa, good evening Pastor og sa tanang viewers and listeners ning imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, request kog song inspiration ka. Salamat and God bless you and whole family watching here in Bendoy. Si Husa bye-bye, maayong gabi. Si Janjan Longyapon, maayong gabi Pastor. Watching from Lupon, Davao Oriental, salamat and God bless. Maayong gabi ni Ayan Abrasaldo, maayong gabi Pastor and God bless. Okay, ako ang andamon ang awit makalangit nga gi-request diri ni Sister Norberta iyo. Mayong pakiguban, mayong gabi ni Agustino sa Sumaoy. Shout out ko sa Sumaoy family, Pastor sa New Bataan, Davao de Oro. Si Nili Aranio Kahilog, mayong gabi Pastor Gideon Candelario. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi uban tibok pamilya. Praise the Lord. Kumusta naman mo, gimingaw namin ninyo. From Laak, Davao de Oro. Mayong gabi ni mo Sister Nilin o ni Dong Joseph. Ipangamusta ko ni Dong Joseph. Musta mo diha sa Laak, Davao de Oro. Ang Dios mapaday nagpanalangin kaninyo o ang Dios magauban sa inyohang pagpuyo diha. Usas ako ang mga idasig ipahinumdum kaninyo pagmatinud-anon lamang sa Ginoo o ikinabuhi ang iyang pamaagi. Kay ang Dios dili gid mo pakyas sa iyang mga pulong. Dalaygon ang Dios nga nagatiman kaninyo diha. Maayong gabi, may pakiguban ni Susana Pablio nga nanukad sa Taiwan. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Daniel P. Uga, maayong gabi Pastor dalaygon ang buhing Dios nga kanunay nag-uban kanato. Request kanta makalangit, anak balik na. Salamat. Naami dinhi sa Bukidnon, Talagak. Okay. Ako ni nga tagaag pagtagad ang awit makalangit, anak balik na. Pagsimba kanimo o Diyos, unsa man kalayo ang langit. Ako mga pagdasig nga ato ning i-share mga kaigsuonan aron masayra nato ang mga pulong o madunggan usab sa uban ang mga mensahe nga ato karong hiusahan.
Maayong gabi ni Maria Presente, maayong gabi sa tanan nga maabot ni ining programa lalo na sa inyong pamilya, Pastor. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Akong Diyos. Awit makalangit, inspirasyon. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Nabuhi na puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himon, gawas pagduol kang Isos. Inspirasyon ka. Mayong gabi ni Mel Sabroso. Good evening, Pastor, og sa tanang mga kaigsuonan diha kang Kristo. Si Gina Kamahala nagiguban usab sa ato nga programa og paday nagpanalangin ang Dios. Matud pa. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo. Pinaagi kanimo. God will bless you always, Pastor. Kauban ang tibuok mong pamilya og sa tanang nagsubaybay ni ining imong programa. Request kog song Milagroso. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha, Sister Gina. Isalikway ang problema kaguol, og ang pagsalig iangat kadto sa langit. Tinod nga kalip. Mayong pagiguban ni Jan Lungyapon. Request song, Pastor, hangtod katapusan. Kay ako aning tagad. Si Sweetie muna go. Maayong gabi diha, Sister Sweetie. Og si Leonora Turalba. Good evening, Pastor. Watching from Davao de Oro, Mindanao. Og mi I greet to my elders. Apo, advance happy birthday for tomorrow. BBLL pleasing Turalba. Happy birthday, baby love Nanay Nora Turalba. Thank you, Pastor. Happy birthday, no? Advance happy birthday sa imuhang elders. Salamat kaayo sa elders, no, sa imuhang koan anak. Og maayo nga pakiguban ni Prince Bindulo. Pastor, kani akong request nga kanta akong ginabalik perme. Pastor, kay makadungog og makadasig sa among pagpangalaga diha sa Ginoo. Pastor, labi na sa pulong sa Dios nga imong ginawali, Pastor. Ang akong request nga kanta, inspirasyon ka. God bless, Pastor, upod sa imuhang pamilya. Tinuod yun, no, kining awit mga kaigsonan nga inspirasyon ang atong buhing Dios. Wa gilain nga mugiya nato, walay lain nga nag-iwag ka nato ang pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Sister Evelyn Iran. Mayong gabi. Dito may agi kanina sa inyo, ha, kay dito magyud may mag-agian paingon sa lungsod. Okay ra gyud ay kanang maabot ra gyud sa FM radio bisan dulhog na kaayo. Even ang sapa diha sa unsana diha nga sapa maabot pa gyud. Pero dito na dapit sa Sorsogon ug ubos sa kanang Calmeron man siguro na nga barangay, dili nagkaayo maabot dito kay likod naman sa bungtod. Okay, maayong pakiguban ninyo diha, Sister Evelyn. Maayong pagpaminaw sa ato ang matag-usan nato ka mga higala, ilabi na sa nagmuriple ni ini. Awit magkalangit, anak, balik na. Balik na ning mga butong ko, kay gusto ko. Maayong gabi ni Clark Ken. Maayong gabi, pray for healing me from Kuwait.
Okay, ako ning isip para amo madalas mga pag-ampo si Sasi kundi pastor magpaampo ko. Ako duha ka anak siman nga maka-onboard niya si Harid ug si Rodney nga dili unta sila makalimot sa pagsangpit sa Dios. Tawagi og pahinumdumi kanunay. Si Renel Pedro Dudley, pastor maayong gabi, nagsigira jud ko og replay sa imong live unya butangan pod nako og speaker aron daghan makadungog sa imong wali, aron daghan ang mutuo og magbag-o aron maluwas. Pastor Gideons watching from Binalbagan, Negros Occidental. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo brother Renel. Ang Dios nakakita sa imong gibuhat og panalanginan ka og ang tanan nga makadungog makabati sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga ang Dios mamuhat sa matag usa nga makadungog sa iyang mga pulong. Mayong gabi ni Agustin Sumaoy. Good evening ninyo diha, shout out ko sa Sumaoy family. Mayong pagpaminaw ni Chari Dagansina. Maayong gabi sa imo pastor ubad sa tibok pamilya ug sa tanan nga nagsubaybay sa imong live na minaw gikan sa New Corelia. Si Josephine Ogos, maayong gabi. Si Rensky, maayong gabi. Matut pa shout out ko sa Bulakian family og Abonia Ubania family nga taga Timapakan. Mga ira kayong pasensya, usahay dili kay ko makalitok sa mga inyuhang mga apelido, pero okay ra gyud mabasa ra. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Imer Beltran Wang. Maayong gabi pastor, I'm watching from Dilian Manolo Fartage. Maayong gabi ni Chowin Mohilio. Maayong gabi pastor. Ngutana lang ko bag-o ra ko nakasulod sa trabaho. Pero maupod lagi wala ko'y times og Sunday para muadtog simbahan. Kay trabaho raman mi og Domingo. Maono oy ibisi sa Domingo. Na ako sa Mualboal agribit. Sayop ba ni ako? Akong pamaagi pastor. Tagala Libertad, Negros Oriental ko. Okay. Nindot kayo mong pangutana Jowen. Salamat kayo sa imuhang paghatod og mga mensahe mahitungod sa mga pangutana karon nga imuhang gipaabot diri sa atong programa. Ang imong pagtrabaho dili sayop unya ang imuhang pagpangita og trabaho di gyud na sa sayop kay kitang mga tao nagkinahanglan tag trabaho. Lamang nakasulod ka sa trabaho nga wa ka tagai og Domingo. Ayaw ra ka bala ka ay ra ka goal ana ang akong ikadasig nimo pagampo. Daw na ko'y testimony mao ni. Sa una, nagtrabaho ko og family driver. Unya ang akong amo usa sa mga abogado ni Gwendolyn Garcia nga gobernador sa Cebu. Unya wala gyud ko'y Domingo ato kay kasagaran sa Domingo na sila'y mga lakaw biyahe. Unya ako may driver. Mao na nga wag gyud ko kasimba niya bag-upang sad kong nisod wa pag gyud ko kasimba. Pero niabot sa panahon nga kana bitang uhaw na kaayo ko sa presensya ilabi na sa pagsimba. Mao na nga ang akong gibuhat, nagbasa kog Bible, unya nagampo ko sa Dios. Paday na akong gisimba ang Dios. Bisan kon na ako sa sakyanan kay maghulat man ko sa Kapitolyo sa una. Kanang maghulat man ko sa Kapitolyo, naman ko sa gawas kay driver man ko. Magdala kog Bible, unya samtang na ako sa parkingan, magbasa kog Bible, simbahon ako ang Dios. Dunay mga panahon nga muhilak ko sa pagkamaayos Ginoo. Wala na ako i-question ang akong kaugalingon nga nung inanang ako ang nasinatian. Tungod kay dili sa tanang panahon
nga kana bitawng haruhay ang imuhang mga adlaw, dili sa tanang panahon nga haruhay o free ang imuhang oras sa kinabuhi. Dunay mga panahon sa mas imuhang nasinatian karon nga kana bitawng nagtrabaho ka, kumbaga gibayran ka. Mauna nga ang akong ik-advise nimo, kanang imong sitwasyon nga nagtrabaho ka, dili na sa sayop. Ang sayop ana kun muingon kang wa ka kasimba kay wa ka katog simbahan. Ayaw tuuhi nga di ka kasimba kung wa ka katog simbahan. Kay ang gitudlo sa Biblia, pwede nimo simbahon ang Dios bisag asa ka. Lamang nganong gikinahanglan ka mo atog simbahan tungod kay una sa tanan nabatasan nato og kana bitawng kasagaran na sabta nato nga ang pagsimba mahitabo lamang kung moadto kag simbahan. Kay maunay kasagaran nga gitudlo sa taas-taas ng panahon. Pero dili gyud na siya mao nga isa ka makasimbas Ginoo kung moadto kag simbahan. Kay ang pagsimba pwede na nimong buhaton bisan asa bisag ikaw ra usa. Ang rason nga nung moadto ka sa simbahan kay una aron makadasig ka ug madasig sad ka. Kay sa ako nang gikaingon sa mas usa ka gipo nga gikan sa daob ug dagkong daob nga daghan kayong agipo mo ulbo ang kayo. Pero kung ang agipo nga naa sa daob mo palayo sa agipo, ang agipo nga naa sa daob mo ipalayo nimo na sa daob, magkapawong ang kayo. Lahi ang kadasig nga kana bitawng naa ka sa simbahan. Pero kung sa imuhang sitwasyon wala sad magpasabot nga kana bitawng mahurot ang kadasig nga naa nimo karon kay wala kay simba-simba. No, dili na siya mao. Ayaw gyud tuuhi nga ang pagsimba mahitabo o matuman lamang kung moadto kag simbahan. Kay dili gani tanan nga naa sa simbahan nakasimba sa Dios. Dili tanan nga naa sa simbahan gidawat sa Dios. Kana giklaro sa Biblia gani sa panahon ni Jesus, dunay mga pagsimba nga nahimo hinuong dulumtanan sa Dios. Kay ang ilahang kinabuhi layo sa mga pulong sa Dios. Now, ang nahitabo ato mga kaigsonan, ako to'y ipadayon. Nagsigi ko og basag Bible o niya nagampo ko. Usa ka higayon nga gitawagan ko, wala ko katubag. O niya nagdali pagyud siya ato. Ang nahitabo mga kaigsuonan, grabe na ako kakulba kay siyempre stricto god kung naa ka sa trabaho, stricto gyud sila. Nahitabo mga kaigsuonan, kuan gyud to, kabubuton to sa Ginoo nga wala ko katubag sa iyang tawag kay na sila meeting sa lain na sad nga meeting. Nahitabo siya na lay ni atos grahian. Pag adto niya sa grahian mga kaigsuonan, nagbasa ko nakitaan ko nga naghila. Nahitabo mga kaigsuonan, tagaan ko Domingo. Pagkasunod Domingo, siya na ang ningawtana nga, di ba musimba magkag Domingo John? Kung o attorney, musimba unta ko. O niya kinaamtay lakaw, isasagdi lang ako ray drive. Kay dili man wala man ko'y meeting ron, naara may biyahe pero pwede ra mag ako'y drive. Gamita ra tong motor dayong atog simbahan. Hila ko mga kaigsonan, o niya salamat ko sa Ginoo kung ipasalamatan ang amo. Nahitabo mga igsoon kay doon nagyoy mga lakaw Domingo, di gyud ko ka nagyoy mga panahon kung dili mo lakaw ang akong gidrivean nga attorney, ang iyang asawa o kailang mga anak, iyang mga anak kay naman po'y basketball inig ka Domingo. Gipangayo gyud ako sa Ginoo nga tagaan ko niyag pamaagi nga moadto gyud kog simbahan. Wala gyud ko pakyasa sa Ginoo. Ang nahitabo gitagaan ko
ideya sa Ginoo nga gabi ko mo simba. Nananghid ko sa akong amo nga gabi ko mo simba. Tungod kay na ako sa area nga dili duol sa city gyud. Sakop lang tuol sa city ang Talamban pero layo-layo na sa sentro gyud sa Cebu City. Ang Talamban sa una dili pareha karon nga pertinang sadya. Sa una mingaw pa ang Talamban. Nangita kog simbahan nga dunay evening service. Wala gyud koy nakitaan. Wala ko magpakawala sa paglaom. Isuroy na ko ang uban pang mga lugar hangtod nga nakaila ko og pastor nga kana bitaw nagdumala og simbahan nga wala pod sila evening service. Pero tungod kay iya kong na-discern nga naabitaw ko'y kanang potensyal sa pagpangalagad sa Ginoo, ni-offer siya nga pwede ra gyud nga magsimba ta gabi bisan kun kita rang tulo, akong asawa og ako unya ikaw Brad Gideon. Naitabo natingala ko nga unang evening service namo daghang mga tao kay naade ay mga estudyante gikag Bible School. Unya sa dihang nag-inampo ay usa kay gayon nga ni ana ang pastor nga diin ko nagsimba sa pastor Brad Gideon. Nakit-an nako nga kaantigo ka nagahiya sa pagsangyaw. Next Sunday ikaw muwali. Wa ko baliban. Mao na nga kanang imuhang sitwasyon ako'y motubag ana dili na sayo. Kinahanglan imo na siyang maagian. Aron magamit nimo ang bunga sa balang espiritu. Kinahanglan kaantigo kang modumala sa tanang sitwasyon nga gipasinati sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw isipa, huna-hunaa o tuohi nga sayop ang tanan nga gitugot sa Ginoo kanimo. Ako mga pagdasig, dumalaha ang kinabuhi, dumalaha ang tanang panahon nga gipasinati sa Dios sa imong kinabuhi sa pamaagi nga makapasidungog ka sa Dios. Pailop, paubos o ayaw wad ang pagkamainampuon, ang pagbasa sa pulong, labaw sa tanan ang pagsimba sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo ug ako nagtuo nga hatagan ka sa Ginoo kadasig, kalinaw o kalipay sa imong pagdumala sa tanang butang o panahon nga gihatag sa Ginoo sa imo. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Mayong gabi ni Husa Aman. Mayong gabi Pastor. Salamat sa kanunay nako makapaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor og sa tibuok mong pamilya watching from Saudi Arabia. Mayong gabi ni Gigi Mays. Mayong gabi ni Gia Mukalay Tupiasan. Mayong gabi Pastor og sa tanang mga anak sa Ginoo. Si Emer Beltran Wang, Prince Bindulo. Pastor, bisag ka ng imong live nga nagtanaw na namo sa gabi pagkaugma ana akong i-replay Pastor, akong i-connect sa imong sa among speaker aron akong mga silingan makabati pod sa pulong sa Dios nga imuhang igiwali. Salamat sa Ginoo sa imong kakugi Brother Prince ug si Juljim si Pancho, maayong gabi. Si Jocelyn Alboris, maayong gabi Pastor. Patabang ko ampo sa akong bana Pastor kay natakil po siya ganina Pastor, nahubag yun. God bless. Kung naay kantigong mohilot, hala ipahilot na siya kay basig dunay ugat anak nga naipit. Kinahanglan nimo na siya nga ipahilot. Magampo ko nga ang Dios mag-ayon niya na. Si Emer Beltran Wang, kumain gabi Pastor. I'm watching from Kidnon. Kumain, samnang kumain.
Si Arcel Duhay Lungsod Braga, maayong gabi Pastor Gideon, God bless you, watching from Santa Ana, Manila. Rina Tada, good evening Pastor, salamat sa inyo nag-live na podcast Pastor. Pwede ko patabang ampo Pastor, pending ko sa akong medical, salamat. Okay, ako aning gadon sa mga pag-ampo Rina. Si Emilio Gabugos, maayong kagabi o si Divina Andoy, maayong gabi Pastor. I'm Divina Andoy from Purokit Barangay Andap Laak Davao de Oro. Request kong song Pastor na saan na kaya ako by Pastor Bin Balondo. Maayong pakiuban ni Velma Alipaw, watching from Taganaan, Surigao del Norte. Si Minda Ando Buliser, maayong gabi Pastor, watching here in Davao. Maayong gabi ni Michelle Tuco, maayong gabi Pastor, God bless you og sa imong pamilya og sa tanang mga followers. Si Agustin Sumaoy, Pastor, unsay pasabot sa ako damgo nga mintras nagdaig mi sa Dios, nakuyapan ang tanan human og daig sa Dios. Salamat Pastor. Ang pagdaig nga kanabitawng mabati, dili man gyud tanan nga kanabitawng diha sa Biblia nga sa panahon nga mabati nimo ang presensya sa Dios, kana bitawng matumba, dili na siya maugyod nga pulong matumba. Kuan na siya sa Biblia gyud sa Biblia mga kaigsuonan, kanang hapa, kanang paghatag og taas og respeto. Hapa, luhod, maunay imong makit-an sa Biblia. Kanang mabati nimo ang presensya sa Dios. Maunay gipakita ibin sa panahon sa daang kasabutan ug sa katapusang libro sa Biblia nga maong gipadayan. Awit makalangit na saan na kaya ako. Ako ning tagaan og pagtagan. Oras sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko alas 9:16. Moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Human sa pulong sa Dios, kung napay oras ako ratong kantahon ang awit makalangit nga si Jesus atong higala. Og akong gidasig matag usa sa pag-share sa atong nga programa og uban sa inyong pag-abli sa pulong sa Ginoo nga naa sa Roma kapitulo 12. Hindi alam kung saan. Roma kapitulo 12 bersikulo 14 hangtod sa 16. Nag-ingon, pag-ampo kamo sa Dios nga panalangina niya katong nagpasipala kaninyo. Panalangina niya og dili tungluhon. Paglipay kamo uban sa naglipay og hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalam. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa matag usa. Kining mao nga mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo gilitok na ni Jesucristo diha sa Mateo kapitulo 5:44 nga naghisgot mahitungod sa gugma alang sa mga kaaway. Bersikulo 44 kapitulo 5 sa Mateo nag-ingon, apan karon sultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Kini ato rong tugkaron og ato rong susihon unsa may gikinahanglan aron makaampo ta sa mga taong nagpasipala. Alang nimo, imo da ba kining nasinatian og imo da ba kining na nabuhat sa imong pagpangalagad sa Dios nga dunay mga tao nga giinsulto ka, gitunglo ka, gibutang-butangan ka, gihulga ka. Una-una daw kon
nakaampo ba ka sa Dios para nila? Imo bang gipangayo sa Dios nga Amahan, panalangin ni sila. Ug unsa man po'y mga gikinahanglan aron maampo nato ang mga taong nagpasipala. Una gyud sa tanan. Makaampo ka sa Dios aron imong pangayoon nga panalanginan sa Dios ang mga taong nagpasipala kanimo. Sa panahon nga imuhang ilhon sa imong kaugalingon nga wa kay mahimo. Kana bitawng wala kay mahimo. Kanang ang imuhang kasing-kasing unahuna ibutang nga ang pagpaubos. Sama ni Esteban. Si Esteban mga kaigsuonan, doon na say kaisog sa pagsulti o pagsangyaw. Sa dihang giguyod siya, nganto sa gawas, o gitabangan siya bato. Ang iyang lawas, kung atong tanahon, ang atong lawas nga ato ang hinulaman, muabot yun ang panahon nga mudawat ni siya nga wa gyud siya mahimo. Sa diha nga gibato si Esteban, sa diha nga gitabangan siya bato, bisan kon taliwala sa mga pagbato, nakahimo siya sa pagampo. Amahan, pasaylo sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang tao nga muila sa iyang kaugalingon nga kana bitang pagpaubos, tumang pagpailob, tumang pagpaubos, kana bitang ilhon nimo sa imong kaugalingon nga wa gyud kay mahimo, gawas lamang sa Ginoo. Ang tao nga makahimo ni ana, tao nga puno sa balang espiritu. Apan ang tao nga puno sa mga butang, bahandi ug abilidad, talento ug uban pagkaalam, dili siya makahimo sa pagpaubos ug dili siya makahimo sa pagampo sa Ginoo aron pasayloon ug panalanginan sa Dios ang mga taong nagpasipala. Kabantay mo ang atong kaugalingon nga ato ang hinulaman, kung naa gani ni gisaligan, dili gyud ka kahimo sa pagampo sa Ginoo aron panalanginan nimo tong mga tao. Panalanginan sa Dios tong mga tao nga nagpasipala. Sultihan di ka kung naa kay gisaligan, bisan kinsa o bisag unsa, basta kung duna kay gisaligan, dili ka kahimo sa pagpangayo og pagpangayo sa Ginoo diha sa imong pagampo aron panalanginan ang mga tao. Pero kung ilhon nimo ang imong kaugalingon nga wa kay mahimo, gawas lamang sa Dios, makahimo ka sa pagampo. Sa panahon nga si Esteban gibato siya, anang panahon na gibati na siguro niya nga mubalik na ang iyang kalag, ang iyang espiritu nga to sa amahan. Miampo siya. Amahan, pasaylo sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Sa imong sitwasyon, kung duna kay nasinatian kaniadto og karon og sa umalabot, sultihan ti ka, di ka ampo sa amahan nga atong gilagaran aron imong pangayoon ang panalangin para panalanginan tong mga taong nagpasipala. Di ka kahimo sa pagampo kun naa kay gisaligan. Na kay gisaligan nga mga property, na kay gisaligan nga abilidad, kaalam ug uban pa diha, na kay gisaligan nga mga tao, na kay gisaligan ang imong kaugalingon, di ka kahimog ampo kay naa kay gisaligan. Pero kon imuhang ilhon sa imong kaugalingon, wa kay mahimo, makaampo ka. Kay ang tao nga muila sa iyang kaugalingon nga wala say mahimo, nagpakita na
nga puno sa balang espiritu. Nagpakita na nga ang nabuhi si Jesus. Dili na siya. Mailhan nimo ang imong kaugalingon nga makaampo ka kay dili na nimo hinumduman kung kinsa ka kaniadto. Ang ilhanan sa kaugalingon nga dili kaampo kanang mahinumduman nimo ang imuhang kinabuhi kaniadto. Moingon dayon ka nga ako may hadlokon nga okay ko mahadlok sa una. Di ka kaampo. Pero kung ibutang nimo sa imuhang kaugalingon nga wa kay nahimo. Kay dili na ikaw ang nabuhi. Si Jesus na. Makahimo ka sa pagampo. Ikaduha nga pamaagi aron makaampo ka kay dili biyan ni sayon ha. Dili biyan ni sayon ang giingon ni Apostol Pablo, even si Jesus ang namulong usab niini. Sumalas atong gibasa diha sa Mateo kapitulo 5, dihas 44, ang gugma alang sa kaaway. Unya giwali sab ni Pedro ni Pablo mga kaigsuonan nga ningon siya pagampo kamo sa Dios nga panalangina niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalangina niya og dili tungluhon. Aron makaampo ka, ikaduha nga angay nimuhang paningkamutan nga ma-apply nimo ni. Sa panahon nga gitunglo ka, gihulga ka, gidaot ka, gipasipalahan ka, dunay mga taong walay respeto sa imuha. Ang imong buhaton aron makaampo ka, ikaduha, palayo, kinahanglan mo distansya ka. Mupalayo ka sa tao nga kanunay ga pasipala kanimo. Likay sa mga tao mo na nga niingon si Solomon nga likay sa mga taong init og ulo kay basig matakdan ka. Unya lisod na kung dili na ka makalingkawas. Mao na nga usa sa mga angay nimong paningkamutan, angay nato paningkamutan. Kung dunay mga tao nga walay respeto nimo, likay na mga tawhana aron makaampo ka. Naay mga tao mga kaigsuonan nga yaga-yagaan ka, kanang dauton ka, imaritis ka, likay. Ayaw ihatag ang imuhang kaugalingon. Ang imong buhaton aron makalikay ka, aron di ka kabati, aron dili ka ka-entertain sa mga pulo nga dili makaayo kanimo. Moingon na ganing pulo nga dili makaayo nimo, simpre kung imo nang paminawon makaguba gyud na sa imuhang kinaiya. Kay dili man na maayo. Kay ikaw may nakadungog nga dili maayo ang mga pulong, ayaw na paminaw, ayaw entertain na. Ayaw na pangutana kisa may gaingon, kisa may gasulti. Kay makaguba na sa imuhang oras sa Ginoo. Dili ka kaampo. Ang tinuod, kung dili ka kahimo ni anang paglikay, di nimo matuman nga makaampo kas amahan aron hangyoon nimo ang amahan panalanginan tong mga nagtunglo. Pastor Gideon, saon man pagkasiguro nga gitunglo ka kung dili ka maminaw? Dili sad na mao. Sa panahon nga dunay mga taong walay respeto nimo, di gyud na mahitabong di gyud ka kabalo. Di sad mahitabong di ka kadungog. Sa panahon makadungog makabalo ka, ayaw na entertain na. Ayaw na tagda. Kana bitaw mga pulo nga dili makaayo nimo, kabalo bagyud ka nga dili maayo, imo pagyong kana pa imo pagyong kuliton. Naay mga tao mga kaigsuonan nga magpakisayod noon sa mga pulo nga dili makaayo. Bikin sa pa unsa pa yung istorya. Kabalo nga dili maayo, makadaot, makaguba, maoy gi-entertain. Ang angay nimong buhaton sa panahon makadungog ka ug dunay mga taong musugilon kanimo, ingna nga ato nang iampo. Dili lang nato na hisgutan aron makaampo ta
Biblia ang ato ang hisgutan. Ana na siya. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. Kinahanglan sa ato ang pag-alagad sa Dios. Kaantigo kang kana bitawng sa may tawag ana kanang makig-unong. Kung naay mga tao nga naglipay lahi sad maayo, lahi sad kaintan-aon nga ang imuhang kaatubang malipayon niya ikaw po'y magulanon. Lisad pod kaayo mga kaigsuonan nga ang imong gikatubang unya nangalagad ka sa Dios, tinun-an ka sa Dios, tinun-an ka ni Jesus. Nga ang imong giatubang nga tao magulanon niya ikaw pod sige katawa. Aron mahimong panalangin ang imong kinabuhi, kinahanglan imo siyang sabayan, imo siyang unungan. Labi na gyud sa imuhang pamilya o sa imong mga kaigsuonan. Versikulo 16, angaya pagtagad ang tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagpakamaalam. Ang tinuod mga kaigsuonan, kung dili ka kaantigong mutagad sa tanang mga tao na akay pinalabi, ang mahitabo ni ana mga kaigsuonan, makasala ka. Sa Santiago Kapitulo 2 mga igsuon, ang tao nga mupili og tao nga iyang tagdon nakasala. Akong basahon mga kaigsuon ng Santiago Kapitulo 2. Basa na atos Kapitulo 2 na ako nabasa. Santiago Kapitulo 2. Okay. Versikulo magsugod sa 1, angayon pagtagad ang dato ug ang kabos. Mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan og singsing nga mahalon, bisti nga mataho, motambong sa inyong pagsimba ug motambong usab sa usa ka kabos nga nagkagidlay. Kung tagdon ninyo pag-ayo ang mahalog bisti, unya moingon kamo kaniya diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan, apan moingon kamo sa kabos tindog diha ug lingkod diri sa akong tiliran. Nakasala kamo sa inyong pilig mga tao ug sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga nagsulat ni ining mga pulonga nga kinahanglan angayon nato pagtagad ang tanang mga tao. Matod pa diri sa versikulo 16, angaya pagtagad ang tanang tao. Dato kabos, kinahanglan kaantigo tang mutagad. Kung giunsa nato pagtagad ang dato, mausad ang atong pagtagad sa mga kabos. Kay kung dili ta kaantigong mo tagad, ang Biblia nagsulti nga nakasala ta. Ug ang sala mo sangpot ni sa kalaglagan. Kay kung ang sala makasulod nimo, ang mahitabuan na mura bitaw kag kanang dunay mga dili mga mensahe, mga pulong nga muhari mupuyo nas imong kaugalingon. Ug kung maunay mupuyo sa imong kaugalingon, maunay mo gawas, maunay makit-an sa mga tao ug maunay makit-an sa Ginoo. Dili na makaayo nimo. Ang pamaagi aron makahimo ka sa pagtagad sa tanang mga tao, mauning naa sa sunod, ayaw kamo pagpagarbo. Aron makatagad ta sa tanang tao, labi na sa pinakaubos nga tao, dili natutugutan nga magbatuntag garbong kasing-kasing. Kanang tigkumpara nga kasing-kasing. Hambugiro
nga kinaiya. Dili nato na tugutan nga maunay mabatunan sa atong kaugalingon kanang pagkagarboso. Kay kung naatay pagkagarboso, piliun gyud nimo ang mga tawo nga imong tagdon. Aron dili ka kasala sa atong buhi nga Dios ug dili ka kana bitong maangay gyud nimo pagtagad ang tanang mga tao. Wad-a ang pagkagarboso. Kabantay mo anang mga taong garboso, mupili ra nagtawo nga ilang tagdon. Kanang ilang magustuhan, mauray ilahang tagaan og panahon. Og wala sila masayod nga nakasala na sila anak sa Dios. Aron mahimo nimo ang pagtagad sa tanang mga tao, ayaw tuguti nga naa kay kinaiyang hambugiro, kanang mapahitason, kanang garboso. Unya kanang garbo mga kaigsuonan, usabya na ka klase sa pagsimbag Dios. Ikaduha aron makahimo ta sa pagtagad sa tanang mga tao, kinahanglan dili ta magmakamaalam. Dili nato tugutan nga magpakamaalam ta. Dili maayo mga kaigsuonan nga isipon nimo nga maayo ka kaysa uban. Sa panultihon ni Job, sa libro sa Job kapitulo 37:23, miingon din nga gamhanan kayo ang Dios busa dili kita makaduol kaniya. Matarong siya og walay pinalabi sa mga tao. Busa gikadlukan siya sa tanan og dili niya tagdon kadtong nagpakamaalamon. Nganong gisulat ni Apostol Pablo diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga kinahanglan dili ta magpakamaalam. Kay kon magpakamaalam magud ta, ang mahitabuan na koreksyonan pa nato ang Dios. Murag kita mo'y sakto ug sayop ang Ginoo. Doon na po'y mga kanta biya nga murag inana ang lyrics, nga murag i-question ang Ginoo, murag itambagan ang Ginoo. Pero si David ingon siya nga kinsa may makatambag sa Dios? Dios siya. Siya ay makabuot og perpekto ang tanan niyang hukom. Mga igsoon, dili nato tugutan nga kana bitawng makinaiya ng pagpakamaalam. Kanang pulong pagpakamaalam, wala goy nahibalaan pero nagpakamaalam. O gidid-an gyud ta sa Dios nga ni ana kay ang tao di ay nga magpakamaalam, dili day natagdon sa Dios. Ang mahitabo, ang imong pagsimba, ang imong pag-alagad, ang tanan nimong buhaton diha sa buluhaton sa simbahan o sa imong pag-alagad sa Dios, dili day na dawaton sa Dios. Kun magpakamaalam ta. Ang dagway sa kanabitang dagway sa taong nagpakamaalam, ang tinud ana hungog na. Kay ang mahitabo magud ana naa kaniya ang tigpakaroinon, naa niya kanang pagkahambugiro, o niya makita nimo ang pagpangumpara sa ang kaugalingon nga tus uban. Mao hinungdan nga si Job, nasayod yun siya nga ang Dios dili gyud mo tagad, dili mo dawat sa mga taong nagpakamaalam. Mao nang niingon si Jesus, ayaw mo pagpataas, hinuon pagpaubos mo aron kamo ipataas. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga doon na mo'y nakatunan sa atong panag-uban. Aron makaampo ka sa Dios, aron mapangayo nimo sa Ginoo nga panalanginan nimo ang panalanginan sa Dios tong mga taong nagpasipala sa imuhang pagpangalagan. Palayo. Unya ibutang sa imong kaugalingon nga wa kay mahimo. Dapat wa kay gisaligan.
Ayaw pagsalig sa naan nimo. Ayaw pagsalig sa imong trabaho, negosyo, sa imong abilidad, kwarta, uban pa, sa mga property. Ayaw pagsalig. Kay kung magsalig ka, di ka kaampo. Doon na makagisilig yan. Di ka kahimo sa pagpangayo sa Ginoo nga panalangin nitong mga taong nagpasipala. Kinahanglan, ibutang nato sa tong kaugalingon nga wa tay mahimo. Mahinungdan, 100% mo submitar ta sa Dios nga atong gilagaran. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin sa matagusa sa pagpaminaw sa ato ang programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko with Shine FM 101.3 og 93.5 dalaygon ang Dios. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Oras alas 9:39. Sa dili pa ko manamilit akong kantahon ang gi-request ni Sterline, si Jesus atong higala. Ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog mo, ukawa ang ako nahikatulog nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako gaksun mo, ikaw ang akong gitinguha. Sa magaw sa pagbawa ko, Akong katahon sa dili pa ko manamilit ang awit Makalangit si Jesus atong higala. Bohe mo, ang pinging kaong maon mo, ang pingi ang tanan, ang naakani mo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Nang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka, usa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa,
Mahimo ta mga kaigsuonan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pulong nga among nabati ug nakatuna namo ang imuhang mga pamaagi. Aron kami makadangop, makaduol kanimo sa tanang panahon. Uban ni kaming tanan, ug among itugyan diha kanimo ang matag usa namo kinabuhi samtang kami mamahulay. Ikaw Dios magaproteksyon in Jesus name. Amen. Kini nyo igsuon manamilit na sa ato nga programa. Ibig mo, dakila ka. Ako moingon nga ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalay nagapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sasyan FM, adunay kadaugan! Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na